Pagbanit lang, kuha na bra. Wala ka kailangan ng Samira Buri, sir. Ka kailangan. Uya, buro na ni mo, noy. Ego's Flower Shop, delivering happiness. Ayo, may hapon. Si Sir Floriano? Ay, sir, may hapon. Anong nami tuyo sa imo ba? Namang gawin nag-order sa mga sakuan. Sa Pure Gold, Digos. Digos ni sir, Pure Gold. Nag-order og grocery. Grocery og duha ka kahon ni Syoktong man eh. What? Sa imo man i-deliver daw. Floriano Fuentes. Gumamila, Bulacan, Malalag, ang address. Samira, basta to? Samira Buri. Kailan ka ng Samira Buri, sir? Samira Buri. Kinsa mo na siya? Wala mo kailangan? Dili man gud gibahatod, sir. Dili man instruction sa muang kwan. Sa muang head. Dili man ang instruction nga dili i-deliver. Bayaran ni mo ni 5K kapin. 5,600. Wala ko na. Ha? Wala ko na. Taon sa mo? Mahubog ka kami ron. Nagainom, nagkasyoktong, sir. Papawalas, panuhot, no? Bawal ba niya balik ko? No, kay kuha naman na. Kuha ko dahil. Oh, kay grocery man ni sir. Daghan man ni siya, namang kay bugas ani. Pagbanit na, kuha ko na. Pagbanit lang, kuha na bra. Wala ka kailangan ng Samira Buri, sir. Ka kailangan. Uya, buro na ni mo, noy. Kasi na kay Uya, niya na. wala kay inipit na diha tay. Kasi na kay inipit diha. Si Kuyog na nimo ba? Ruda, pagkas mo na ba? Uya, buro na ni mo. Oh, niyo ka na kay uyab. Sana all. Ambog ya ka. Mo buro na. Ay, mau. Napagday tinaguan si tatay di ay. Baka balong na kaniba. Kaya siya, mga 500 na, kuha ko na ako doon. 500 na pa. Pagkaupan. 5,000. Unya gihatag din mo sa imo na, di mo matan. Lunes na dito. Tanawa sa dito, sir. Pwede man mo tanawon sa sir. Tanawa sa ba? Awan ito kay ano ba? Sa kabalo. Seconds later, 346 minutes. Surprise! Kayo ba'y aalalayan at takayin? Pag lumuluhay, patatahanin. Babantayan kung may sakit, dadampian ang nunang halik. At kapag gabi ay malamig, iyayakapin din ng mahigpit. Ipapanalangin at kukumutan ng pag-ibig. Tanda ko ang hirap ninyo sa akin. Birthday, sir. Dali lang ka, sir. Dali lang. Tay, mayong hapon. Mayong hapon tayo, no? So, bago may magsugod tayo, magpaila-ilaw sa amin. Kami ang EM Digos Flower Shop. So, namin dili karon para ihatag ng sorpresa para sa imo, ha? Dili may mag-deliver og Syoktong, ha? So, kay birthday man nimo tayo, kantahan ka na mag-usap og happy birthday. Manganta tantanan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Tay, pag wish usa niya, tayo pa ang kandila. Unsa man imong wish? Okay, happy birthday, Tay. So tay, kisa man imong hinala nga nagsurpresa sa mga karon? Kisa man imong duda jud? Ha? Wa jud kay nauna-unaan o kinsa? Wala gyud.
Na ako, nakalimot. Kalimot lang ka. So nasa yung mensahe ha para sa imo ha. Kasi makabalo na ka og kinsa hindi mabasa sa akong kauban. So na siya yung message, sir. Ana siya, dearest father-in-law, you are someone who everyone wants to be around. Kind, caring, compassionate. So as it comes times to celebrate you this year, I want you to know how special you are. Happy 77th birthday, Papa Bindoy. I wish that more birthdays to come and always good health. God bless you all the time. Take care always. We love you so much. See you soon from Milene. And another message from Liam. Ana siya, happy birthday to the most wonderful Papa who is hotter than the light candles shining bright on his cake. I love you, Papa. Take care always. Love, Liam. Isa pa may gusto mo mensahe para kay tatay? Sa isa lang. Sa isa lang. Anak, mga anak. Alin ma'am, isa ma'am. Birthday wish nimo mga panginaot para kay tatay. Birthday wish na ko ka lolo na magsinarong na siya, di na siya magsiginom. Kahit nananay ka palit. gusto na ko na healthy si Lolo Mintin, tapos kanang padayon lang sa iyang kagustuhan na makanang mag-bike siya o sa iyang i-desire sa iyang kasing-kasing kaya nagyun ang Ginoo na whatever nag-desire sa kanang righteous man is matuman jud siya. So, nanginaot ko na kanang makita ni Lolo ang kapikas niya kung napaman. Gerak ka na madato pa si Lolo. Nagsugod na siya kadato ron. Nagsugod. Bibungay ang amahan ako ba? Nanginaot ko nga birthday ni Nonoy Bindoy tagaan sa may magpalawas kanunay nga magpadayon pa siya sa iyang edad hangtod sa pagka niya pagka 100 years unya dili na jud siya magsigi og inom nga bisig asa nga lugar kay kung mag-inom diri lang jud. Kay mora na jud na siya magsigi. Nyag may ilog ko. Bakos ka ta. Okay, wala na. Okay, tay, ikaw na po, tay. May premyo. Usa may masulti nimo, tay, sa nagsurpresa sa imong karon ug sa imong pamilya nga naa diri karon. Masultiyan si pangalan kay para makatawag. Ila ba ang kuan to ni William? Si Liam ug si kato? Liam si Milin. Si Milin. Sila nagsurpresa sa imong karon. Salamat Milin, salamat. Salamat kayo. Oh, salamat ra. Message. Unsa may masulti para sa ila ha? Salamat. Na surprise. Unsa yung panginaot sa kinabuhi? Darin. Ha? Kato lang? Ikaw message to. Di na kakuan si tatay kay nalipay siya kayo. Kamay, kusag tiyo mo kamay. Bayra pagkapa masarong. Kusog lang kamay. Birthday wish. Walang maser. Message ako sa kamahan nga tagaan pagdakong dugay ng kinabuhi. Makauban pa namo. Si Guliago ni. Asang anak Guliagon po. Okay. Asa sa liwat. Kamahan. Dag ginag. Kato lang? Okay. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga moaksyon ang Digos Flower Shop lang doon serbisyong sulit way sama